Isulti ang pipila ka mga saad nga hinumduman sa dihang manlimbasog aron makadaog. Mga saad nga hinumduman sa dihang maningkamot aron makadaog, kinahanglan mosakata sa ang-ang por ang-ang sa hagdanan. Kining pagtuo, kaligdong, kahibalo, pagpugong sa kaugalingon, pailog, pagadiosnon, pagbati nga inigsuon og gugma. Mao ang mga ang-ang niini nga hagdanan. Aron makadaog sa espirituhanong pakigibisog, kinahanglan motutok ta kang Kristo. No, focus on Him and not on worldly distractions. Magpabilin nga lig-on sa pagtuo ug sa pagbatok sa mga pagsulay. Himo nato ang padayon nga paningkamot. Progress requires diligent effort and persistence. And then stay connected to Christ jud. Cling to Him firmly o mangayo ta og kusog gikan kaniya. And lastly, nga kung mahatag, be vigilant. Constant vigilance is necessary aron malikayan ang mga tentasyon o dili ta matinta sa mga bitag ni Satanas. Makabot nato ang kadaugan by accumulating graces step by step, growing spiritually and working with heavenly guidance.